Samtang bagyong Samuel, way natalang danyo sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinibase sa assessment sa local disaster sa syudad. Gawas lang sa mga natanggong ng mga pasayro sa mga pantalan tungod sa bagyo. Ano ang report? Base sa weather bulletin sa pag-asa, gilibkas na ang public storm signal nga mao'y gibasihan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office pagtugod sa mga sakayan nga mobiyahe sa isla. Way Natala ang CDRR mo nga kadaot sa bagyong Samuel sa dakbayan sa Lapu-Lapu, lakip na sa mga isla. So far, wa gyud tay na noted nga medyo dako nga impact sa paglabay ni tropical depression Samuel, no. Ang ato ra yung nako nga impact nga naka-apekto sa atong mga tao dito sa mga taga-isla katong na gi-cancel ang biyahe sa mga barka, mga pambot mo nang wa kalabang. Samtang sa pagtimaan sa tinuig nga Kapistahan, way nasugatan nga problema ang disaster office nga nagmuntar usab gihapon sa ilang command post duol sa simbahan. Generally peaceful and orderly unya kanang naselebrar yun sa mga oponganon ang ilang kanang tinuig nga pangilin ba kay